May gabi, may John, sa Ang tanan. gabi. May John, dalay kong kayo no, ang sa mensahe sa atong sil. Nakita sa kalagyoon, pero kitagaan dito, gustong dalang, magkayusa ka, tagbo sa atong buhi, na anahan, buhi, magtutudlo, matutulong. Matagbo na ito siya, ato kung makita ang atong buhi, magtutudlo, na atong suga. May gabi sa tanan, uban sa ato ang buhi, amahan, ipapanghisong na sarino na sanipunta ng gabi. May gabi sa akong hero, nga bayani, papang Dr. Sa, may gabi. O sa atong magtutudlo, Father Master B, na di Senior Provision Maributi, di talagang ka, kagabiyon, na naguban ka namin. May gabi sa ato ang buhing magtutudlo sa atong district, Senior Felipe Portasio Rizal, di may gabi. May gabi sa akong mga kaigsuunan na nagbuhat sa nagbuhat mga ministro o cell ministro. Kung sa ako ang kaigsuunang ministro, mga igsuon na po nga mga adap. Mayong gabi kung sa among iksa, mo ang kisa, may gabi. May gabi sa akong mga igsuunan nga nagdasig isang layo ilang distrito sa akong gugma, sa pagtagbo, sa sulubuon, sa buhat, sa amahan, nga mabalo na kong tanan, nata na gusa. Nagabi sa among isang mga mga kantura, among katimbang sa buhat sa sil, ministra, may gabi. Inahan nga madasigon, nga nag-umbrella among tanan, mga kanakan, madasigon uban nakatimbang sa atong magtutudlo. Senyora Santa Barbara, mayong gabi, o sa atong inahan, nga nag-uban ng atong tanan mga kaanakan, mayong gabi. Igsuon, dalaygon kayo ang kagabion sa atong pagtagbo, paghihatag sa atong magtutudlo na mag-usap, itang tanan. Aron, sa pag-uli, adunay mga gasa o siya pangpulong, balon na atong ikasabwag, ngadto sa atong kanakan, kaliwatan, silingan, na ang gitudlo sa magtutudlo, walay gipabalo na to, nga dunay mga balon nga pa na ay ubos, sa iya pangpulong, pitang tanan nagdungog. Karon dayon, duna man ang dili husto, may kasabwag na to sa atong kaliwatan, ato na ng pagabiyaan. Musa may igsoon, ug sa magtutudlo pa do, sayon kaayo sa buwagan ang magbuhat sa maayo. Aron mabalik ka sa kadautan. Apando ayaw padalaan na. Humani mo gitudlo ang balaod sa atong amahan o sa magtutudlo na wala nila masunod ang tanan gidayeg sa amahan. Nganuman, ang sumbumanan o sa tanang kaliwatan, buhi nga magdungog, buhi makakita sa hustong buhat o sa mga pulong nga mabatunan sa tanan niyang kanakan o kaliwatan. Kay dili mahimo siya pang pulong nga gipadungog sa tanan niyang kanakan, ako lang do ang makahukom kundi daghan nga mga pinialan sa amahan nga imong sungkuan. Nan karon kung dili husto ang atong gitudlo sa katawhan, nagpahinumdum ta. Kaya ang gitudlo sa magtutudlo, sa uban ko niya, ulos balaod ang atong hinumduman. Kung ato nang talikdan, kung ato nang ipagawa sa pikas duwanggan, wa di tayo gibatunan. Sa iyapang pulong, bulahan kayo. Nga imo silang gisumbungan sa balaod, sa amahan, kay kita, kahimutan kita ng sumbong. Apan, uman gisumbong nga dili di ay matuod ang gisumbong, dihimo nga dili, iwi ang padungan, ila mo'y matuod.
sa pulong pas magtutudlo, dalay gud kaayo kay isumbungan man nimo sa gipabalon sa atong amahan nga balay. Musa mga igsoon, sa ako pangsil wala na ko dama. Ang naaguman na ko sa atong paglakaw, pero adunay tao nga gihatagan sa buhing Diyon nga makahatag aron maabot siya nga madasigon sa balong-balong sa atong magtutudlo nga magkausa, magkita sa mga anak, musunod o maminaw sa mga balaod sa atong buhing Diyon. Busa mga igsoon, kitang tanan sa ako kang magtutudlo nga akong namatan ug nadasi ko nung uban ko sa pagbaro, dili sa gupon ang dili husto. Pero kung gulingan manggaling ang imong pagkatao sama sa atong amahan, gibartulina giunsa siya sa gibuhat isana apan gidawat sa aman alang nako. Dili ko kaya apan ang pagbuling, dili gyud makaabot ka sa imong gipangandoy kaluwasan. Mao kana gyud ang iyang gibalik-balik nagong tudlo nga do dad-a kining balaura. Ang taong di mo sunod ug maminaw, bulahan na sila. Wa po siya mahimong dautan sila do. Wala gyud. Alang ako. Busa may suon atong angkingan. Dili yanong bukahon ang atong baba ngadto sa atong mga kaigsuonan, mga kaliwatang Pilipinon. Ako among sumbungan, dili ko nagpatuo. Una-una tos kadaghan. Ang atong tribo, klase-klase, dinis yutang saad, gibarugan sa atong buhi, nga atong gibalaan karon gipapang Rizal. Pero kitang pure nga Pilipinon, pipilalang ang nakatuman. Kung ingon mo ako bakakon, dalaygon kayo ang tao. Nga naman, una-una may igsoon, wala po kadungog. Ang Kristiyano, dili ko magpanagana o unsaon ko sa kaliwatan akong Pilipinon. Kaduna tayo mga kaigsuunang Islam. Nambiruan nga dili husto. Nga nadungog, tribo sa Islam, dunay mga hugaw, anomalya. Pero ang tinuod, igsoon, sila mo'y matuod nga nakatuman sa bukas ng balaan. Pero kitang Pilipinon, Kristiyanos, wala ka nakatuman. Huwag inyo kong pumutanon, nga nung wawan ka makatuman. Kuman ko namulong, pipila lang nung nakatuman. Nga naman, sa adlaw karong balaan, pagtagbo na to sa itong buhing Diyos, ang uban to aparos diskuhan. Pero kadto ka sa kinabuhi sa Islam, nangidnap ang uban sa katawhan sa unang mga adlaw. Pero sa adlaw balaan sa Birnes, klase-klase tribo sa Islam, nag-usas las balaan. Pero gingnong kunyo baka kong ko, dalay ko ang tanang kong kaigsuunan, mga ministra, kadain-lain, na divisyon. Nakatungan ba ta? Wala. Pero Islam, nag-usa sila. Pero dungog sa tibok nasod, ang Islam, pangulo, mangidnap. Dili na ko na baka ko akong nagdaan. Dili tanan ang Islam dautan. Pariyaran na itong Christian. Pero nakatuman sila sa sugo sa tunjong. Nga mag-usa sila sa adlaw ni gahin sa itong amahan. Sama ka na ito karon. Ikaw, wag ka nakatuman. Pero kita lang. Wangkon kita nakatuman. Muna ang sudlo sa itong magtutudlo. Haniyoon ta mo, kung dili husto ang ipabalong balaod, na di ninyo masabtan, ayaw niyo sa gupa, ayaw ipabuto sa lain wanggan, kaya mahimo na utan. Mahimo inyong tambagan. Ison, ingan-ana dahil balaod sa magtutudlo. Kaya kung magdala mong tao si Pulano, mo'y nagtudlo, dihi mo na utan, kaya ang itudlo, kaanindot ang dalan padungan, pero ang gidugang pulo makahilo na ngadto ay suon. Mao kana may suon. Mao gyunay gipabalon sa magtutudlo sa pagkuyog nako. Ngado ayaw kasagdi, ayaw danda. Ang ngalan sa nagtudlo nimo kay amuing Dios, siya lang ang nagkaila nga dadon ang balaod. Aron malampuson moabot ang oras
kitang mga anak, inyong pinili na kitang nakatuman, mahimog itang balaan. Unay matuod sa iyang pulong. Ako yung kadaghan nga gilista, nuna gihanyo sa magtutudlo, do. Naunsa naman nga ikaw man ang nahimong haligi, na dili husto man ang mga pinulungan. Pero tungod sa katamis ako magtutudlo, gidayeg na ko. Bulahan kong isumbungan kay ang tanan wa ako nasay. Kay ang mga kaliwatan kaigsuon na nako. Pinangga na sa amahan ug nanay mga katungdanan. Sama na ko. Nga ako nagpakilaw ko sa magtutudlo, amahan ko. Dili kaya na ko. Apan ang iyang giingong do. Nindot ang magtuon, sama na ko. Nag-antos ko hantod karon. Wala pa'y nakatiog bisan sa akong buhok para maguyod ko sa dili hustong baruganan ng Pilipino sa pagkatao ni Papangasan. Mupod, pagkatagbo na po may iso, hantod karon ako siyang gampingan nagkita. Kung unsa kadako ang ibuling, wa di ko gipasakitan. Ministra kantura kay suunan, ako ra gidawat basta nakatudlo ko sa iyang ipabalo na kong balaan. Usbon ko dalaygaw ng tanan mga kaigsuunan sa adlaw balaan di kayo ang pagtuman ato labing balaan.